sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Nining atong misa gisaulog nato ang pista o handumanan ni San Juan Crisostomo, obispo ug doktor sa simbahan, St. John Chrysostom. Gitawag ni siya the Golden Mouth tungod sa kamaayo niyang muwali. Natawo ni siya dito sa Antioch, year 349. O niya, nahimo siyang bishop sa Constantinople pagka 397 AD o namatay siya pagka 407 AD. Mga 58 years old lang ni siya. Pero dako kay siyang nabuhat na gibilin sa kalibutan. Atong iampo ang atong mga leaders sa nasod o sa simbahan nga unta tagaan nining maong grasya o gugma sa pag-agak sa katawhan subay sa dalan nga Dios nun. Kay bisan dinhis atong panggobyerno o wa Ginoo ang kasing-kasing sa atong mga nag-alagad sa gobyerno, musangko ra gyud panag-away o korupsyon nga makahugno sa atong kinabuhing mga katawhan. Ato sad nga pasalamatan ang atong mga kaigsuonan nga nagsigig tabang nato pinaagis pagpamalit ani mga slots nga unta hatagan sila sa Ginoo sa tinuod nga kabalaan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, kalig-on sa mga naglaom kanimo nga naghimong bantugan kang San Juan Crisostomo imong obispo pinaagi sa katingalahan nga pagpamakba ug sa kasinati sa pagantos itugot kanamo nga tinudluan sa iyang pagtulunan. Malig-on kami sa panig-ingnan sa iyang dili mabuntog nga pagpailob. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Tinuod ang giingon ug angay dawaton ug tuuhan sa hingpit. Nga mianhi si Kristo Jesus sa kalibutan aron pagluwas sa mga makasasala. Ako ang labing dautan kanila. Apan tungod ni ini, gikaluy-an ako sa Dios, aron ikapadayag ang hingpit nga pailog ni Kristo Jesus sa iyang pagtratar kanako, ang labing dautan sa mga makasasala, ingon nga panig-ingnan alang sa tanan nga mutuo unta kaniya, ug makadawat sa kinabuhing dayon. Alang sa hari nga walay katapusan, walay kamatayon ug dili makita
Ang bugtong Dios kaniya ang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Dayga ngalan sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Dayga ngalan sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Dayga kamong mga sulugon sa Ginoo. Dayga ang ngalan sa Ginoo. Daygon unta ang ngalan sa Ginoo. Karon ug hangtod sa kahangturan. Dayga ngalan sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Gikan sa pagsubang hangtod sa pagsalop sa adlaw. Daygon unta ang ngalan sa Ginoo. Labaw sa tanang kanasuran, mao ang Ginoo. Labaw sa kalangitan, ang iyang himaya. Dayga ngalan sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Kinsay sama sa Ginoo atong Dios, nga gipalingkod sa trono sa kahitasan, ug nagadungaw sa langit ug sa yuta, nga naa sa ubos. Gibayaw niyang ubos gikan sa abog, gikan sa kalapukan iyang gialsa ang kabus. Dayga ngalan sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Hallelujah, hallelujah. Kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo maanaakan ninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, ang kahoy nga way sakit dili mamungag way pulos nga bunga, ni ang masakiton nga kahoy mamungag maayong bunga. Ang tagsa-tagsa kakahoy maila sa iyang bunga, dili ka makapukpo og igos gikan sa sampinit, ni ubas gikan sa kadyapa. Ang maayong tao magsultig maayo gikan sa maayong mga butang nga anaa sa iyang kasing-kasing. Apan ang tao nga dautan magbuhat og dautan gikan sa mangilad nga mga butang sa iyang kasing-kasing. Kay kun unsa ang anaa sa kasing-kasing sa tao, mauusab ang iyang isulti. Nganong nagtawag man kamo kanako, Ginoo, Ginoo, nga dili man kamo mubuhat sa akong gisugo kaninyo?
ang muduol kanako ug mamati sa akong gisulti ug mutuman niini, ipakita ko kaninyo sa unsa siya mahisama. Sama siya sa tao nga nagtukod og balay, nagkalot siya glawom o gipahiluna niya ang sukaranan diha sa ibabaw sa bato. Sa dihang mibaha ang suba o mihasmag niining balaya, wala kini matayog kay maayo man nga pagkatukod. Apan ang tao nga mamati sa akong isulti og dili motuman niini, may sama sa usa ka tawo nga nagtukod og balay diha sa yuta nga wala niya butangig sukaranan. Sa dihang mihasmag niini ang baha, napukan kini dayon og hingpit ang pagkagunob sa maong balay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Daghan kaayong managtiayon ang nangabungkag ang kaminyoon. Daghan sang mga managhigala nga nangabungkag ang relasyon. Daghan pagani kaayong mga managsuon nga karon nagkinihaay na wa nay tagdanay, naasay mga ubay-ubay nga mga pari nga wa na sad magtingganay. Ambot kang mga madre na abasad kaha. Daghan sang mga parokyano nga nag-away. Din alanta mo hisgo tingalis mga politicians kay kanunay gina. Daghan kayo. Ngano man, kibaw mo kung sa hinungdan, nganong mga bungkag ang atong mga relasyon. Tungod kay dili ta kamaong maminaw og motuman sa pulong sa Ginoo. Maminaw og motuman. Kay igo ra kunutang maminaw pero di motuman, amura gitagbalay nga gitukod sa ibabaw sa yuta nya way sukaranan, inighasmag kuno sa baha, bungkag gyud siya, malusno gyud ang maong balay. Pero kung ang balay kuno gitukod gyud lawom og pundasyon nya didto gyud bato siya nakatukod, abisan paghasmaga nag mga baha, di gyud na siya bungkag. Nilingay mong tupad ingna wa pa mo mabungkag, na wa mabungkag imo relasyon, wa ra nabungkag, lawom pagkatukod. Mao na ang atong kalibutan karon na ang ongoing nga mga gubat, tensyon sa gubat, ang ato sang nasod hala siging away, siging pangurakot, na ingon ani kini tungod kay ang ilang kinabuhi nining na naggubat o kini na nag-away nato mga politicians, minos kaayo nila ang naminaw og nagtuman sa sugo sa Ginoo. Minos gyud kaayo. Muna diri sa atong unang pagbasa si San Pablo, kaniadto gasigi siya glutos sa Ginoo, pero matod pa niya dili pa man gud ko adto magtotoo. Munang nisabot ra sang Ginoo nako, pero sa dihang nituo nako sa Ginoo karon magpakamatay nako para sa Ginoo. Kanindot no? Sa dihang nituo na siya sa Ginoo, iya nagyong pakamatyan. Pasabot tumano na niya ang pulong sa Ginoo. Ug mao ni ang mga wali sa mga santos. Gikan sa mga apostoles, sama ni Santiago apostol atong patron dinhi, og nilang daghang mga magwawali, San Vicente Ferrer akong former parish, og karong atong gipistahan si San Juan Crisostomo. Mao ning mga tao nga nituo og nagpuyo gyud sa pulong sa Ginoo. Lingay mong tupad ingna mosunod ka sa giwaling padersiano, ingna na mosulod ka waling padersiano,
Mga tana sa naon sa may iyang giwali. Murag slat ramang gina iyang sentro. Oy, daghan kayong di mo sunod ana makabati sa kong wali nga palit mog slat kay kaning slat makapalangit ni. Nganong makapalangit man ang slat? Kay ang meaning sa S, sacrifice. Ang L, love. Ang O, offering. O ang T, treasure in heaven. Sus, kanindot ana. Mao na nga kung maminaw ta ana, mamunga ta. Nya unsa may atong bunga? Maayong bunga. Pero di ta maminaw sa pulong sa Ginoo o kung maminaw man sad ta dili ta gustong mutuman, mamunga sad ta. Pero ang atong bunga dili maayong bunga, dili makaon, dili tamis. Dili tamis. Tingali aslom or pait nana. Kana bitang imong bana magkusmod ang naong ngano man tungod na sa bunga sa asawa. Lagi nya kana sang imong asawa mata murag yawa pati sigaha nya isog kayo ayaw kumpiyansa ana ikaw ba na do na kay bunga nga dili maton ba dili makaon sa imong asawa panalitan ikaw ba na sugarol kay kastanan unsa may bunga nimo ang pagkaway kwarta. Unsa may mahitabo sa imong asawa, mukaon day na anang way kwarta. Suko gina, labi nag-expect na nga mohatag kag kwarta. Ikaw sad asawa, porti sa nimo kamaldita, imog yung diktaran imong bana, makaon din na sa imong bana ng imong batasan nga luos lang kag diktar. Dili oy. Ang makaon sa bana, ganahan kay siya kanang sweet ba? Nang asawa nga sweet, magsigig ingon nga, dong, kaon na ka. Ingon na imong bana, sana all. Ana. Niya kung ang bana hubog, sige na, pahuway na, kay aron mahuwasan ka. Di yun mo yaw-yaw ba? Ana, niya makapangabit, mo ingon sa ang asawa, sinaktan mo ang puso ko, sinaksak mo ng kutsilyo, binuhusan mo pa ng asido, but nothing gonna change my love for you. Oh, sus, moingon ginang bana, mura manig Ginoo akong asawa. Ngano mang mura man kag Ginoo? Tungod kay ang sud sa imong kasing-kasing mao ang mga pulong sa Ginoo nga imong gimahal. Mao sa nay manggawa sa imong baba. Matud pa ni Kristo ang baba magsulti sa mga butang nga naasod sa imong kasing-kasing. No na nakanindot. Karon bitaw kita dinhi sige man tagsulti nga palit mog slot, donate mo. Naagi mga tao sad nga naay Ginoo kasing-kasing kay nganong nang donate man sila atong hilifans kompleto na ni ang upat pay na install ang duha o maabot pa ang atong TV kompleto na sad. Nya karon ato mga slots nangahalin-halin na sad wa pa lang koy update karon. Pasabot na agyod pero di kay daghan dili pa kay daghan. Mo na kinahanglan pagitang magsigig sangyaw ang atong mga bunga ba atong isigig paambit sigig paambit. Okay, last na lang lingi sa imong tupad ing na musangyaw ta ha ing na musang mamaligya tag slat musangyaw tas mga maayong bunga ato gining ninduton ang atong parokya nga karon medyo nang inahanglan pa kaayo munindot ra gid ni og mao nya na iti mailhan nga ang atong mga kasing-kasing nga taga Compostela og mga online parishioners nato dinis Compostela nga nagsigig sunod aning atong mga misa dinhi pasabot kun mo mulambo na nigmaayo pasabot ang atong kasing-kasing gipuy-an na sa pulong sa Ginoo. Gipuy-an na sa gugmang Diosnon. Dili na kanang kahakog sa kwarta, kahangawa aning mga butang na kalibutanon. Mao nang mubunga na tagmaayo. Manghinao ta ni ana. Pagampo sa katawhan. Mga igsuon,
ang atong Ginoo naghatag kanato sa mga maayong pulong sa ebanghelyo. Kita nga nagtuman niini, malaumon usab nga muduol kaniya sa pag-ingon, O Dios among bato, dungga kami. O Diyos among bato, dungga kami. Nga ang simbahan sa kanunay, makit-an nga siguradong puloy-anan, nga natukod ibabaw sa ligon sukaranang bato, magampo kita sa Ginoo. O Diyos among bato, dungga kami. Nga dinhi niining libog nga kalibutan, ang mga pangulo sa kanasuran, matinud-anong mutubag sa mga panginahanglanon, sa ilang mga lungsuranon, magampo kita sa Ginoo. O Diyos among bato, dungga kami. Nga ang pag-atiman ug ang pagmatuto sa mga kabatan-unan, manukad diha sa mga mithi sa ebanghelyo, magampo kita sa Ginoo. O Diyos among bato, dungga kami. Nga ang mga taong na nag-anto sa balatian, sa pangisip ug sa lawas, makapabiling ligon diha sa ligong sukaranan, bato sa pagtuo, magampo kita sa Ginoo. O Diyos among bato, dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. O Diyos among bato, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama sa pagiyan ni Senyor Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson, mahuman unta sumala sa atong giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. O Diyos among bato, dungga kami. Nga mga tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga mahatagan sila sa Ginoo sa daghang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadaot, ulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. O Diyos among bato, dungga kami. Nga ang among mga minahal nga kinabuhi, nga mga kaparyentihan ug mga kahigalaan, nga mitaliwan na sa ug makakaplag ug kalinaw ug kalipay didto sa langit nungging harian, magampo kita sa Ginoo. O Diyos among bato, dungga kami. Langit kong Amahan, dawata kining among mga pangamuyo, nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kabot, alang sa pagay ug pagmaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos sa simbahan. O Dios, makapahimuot unta kanimo ang sakripisyo nga among gihalad nga mahigugmaon sa pangili ni San Juan Crisostomo
kay sa iyang pagpahimangno kanamo kami usab nahimong siguro sa among pagdaig kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Juan Crisostomo sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ngan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria
ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug kang San Crisostomo, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong Manaw sa kanimo. atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan,
Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. We are made for service, to care for all men. We are made for love, both time and again. A love that will live through sorrow and pain. A love that will never die with strength. God sent His Son to show us the way. One who shared His love every minute of the day. One who gave His life that we might live, and His Spirit to help us through the years. Life can be so lonely when nobody cares. Life can be so empty when nobody shares. But if man gives himself to help other men, the happiness of Christ will live within. Magampo kita. O maluluyon nga Dios, itugot nga ang mga misteryo nga among gikalawat sa pangilin ni San Juan Crisostomo, maglig-on kanamo diha sa imong gugma o maghimo kanamo nga makanunayong mga magtatanyag sa imong kamatuoran. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kalig-on sa pagtuo. Nya mahitabo ra ni kung magsigig itag pabinaw o magsigig tuman sa mga sugo sa Ginoo. Ang atong mga benefactors and donors atong iampo og pasalamatan nya padayon tagpalit sa atong mga slots sa kunang gikaingon magsigig tag sakripisyo para makapalit tag slots. Kay ang bunga sa atong sakripisyo mao ang kaayuhan sa katilingban. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma
kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Dios, nabulan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimbahon